kamu kaya, dire mo, dire, inom. Okay, wala na kita na dito. Ayo. Tapan mo siya. Oh, para. Checking attendance, mga katiktak, lahat.
Sigurado si Mrs. Nakatay, nakakuan, nasanay. Okay po. Walang hindi. Walang hindi. So, bisa kaya. Dura to. Ay, ako naman yun. Bless up dito. Bless. Oh, hello vlog mo diha. Pasar mo yun guys? Ha? Pasar mo yun? Oo. Ito rin ba? Ito. 14. Ayan ang lang? Oh, tao tapos. Kailangan naging pangitan ng isa. Bahala ka nga. Sabi kaya. Wala ko alam mo, ha? Oh, kapit ko yun, ay, wala to. Dito na sa balay. Sa balay na natin. Sa balay na naman. Sa balay. Ha? Yan na. Dire mo, inom! Inom, ang ihaw, inom! Ikaw ay nagsabi.
Papa, begitu kok. Pwede na. Mausap. Gihaw na, gihaw, gihaw. Mana? Kita ka? Mana? Hoy, mana? Hoy, mana? Tayo naman kami. Ako? Sakay ko? Sakay pag-presyo ka bigtak. Sakay, sakay. Lahat na mga bigtak. Basta kulay kwarta, lahat. Taog, sirpat, taog. Shut up! Pag-video na ko, ina-out yan. Dari nakabigtak, sirte. Sirte, sirte. Puedo hacer comprar el film.
Gasto din ang kapistak. Masamang lahat, gasto kayo. Tama na muna dyan. O ka na, dito na magsunod. Wala yung dagdag sa bayan na. Delikado mo na, matuwan mo na gitma. Pag-iyak taas. Hello, Park. Lahat nagparakutan, lahat nag-ubal mga kabistan. Lahat nag-ubal. Oy, shout out sa kumapalawis dito sa Maracutan, no? Shout out, shout out. Shout out! Ang igago na mo guys.
Para. Tatlo? Habog. Kaya kanaan mo kung ano. Sabi na kung habog, kaya magpasuan. Tulak tao ba? Tulak tao. Yan. Tuyo. Yan. Yang. Klaro ang biyahe na nakabagtak ng tuyo. Dilak mo noon. Ito, unluha noon. Hadla kami. Ipang yas binenron. Hadla kami. Hadlok, anak makabagtak na hadlok. Hadlok ka be. Hadlok ka na araw. Video. Gago. Hadlok. Hadlok ka. Gusto ko sa ano. Sa video. Vlog. Hadlok ka. Tara sa kamera. Hadlok. Hadlok sa makabagtak. Hilak. Uling inahan.